Good morning, good morning, good morning. Good morning mga ma'am sir. Mga pirita niyo mga ma'am sir. Yan. Saan napunta ka lang ito mga baboy mga ma'am sir. So, maaragya po ni mga ma'am sir. Padayon na gyapon. Ayun gyapon ta sa to ang matag adlaw. Before kita mamata mga ma'am sir, dasig lang nako ninyo mga ma'am sir nga ato yung itugyan isalig na to ang tanan diya sa tungboy na Dios mga ma'am sir tungod kay ang Ginoo ray nasayod sa tuang adlaw karon na before tamo bangon ato yung iampo sa Ginoo isalig sa diya sa tuang boy na Dios nga ang Dios na magauban magapamuhat magapasinati og mga kahibulong ang butang sa tuang matag usa nga kinabuhi karon kay bisan pag bali-balihon ang kalibutan ikaw mismo wala jud ka kabalo unsa to ang dagan karon basin dili ta salupan sa adlaw mawala ta diri ana ra gyud ang kinabuhi nato wala kita kabalo kung kahibalo pa lang ta nga kanus ata mamatay siguro dili na kaganahan mo lakaw-lakaw din kaganahan mo trabaho kay sige lang kag ampo sa Ginoo pero kay wala man ta mao gini akong pahinomdom nga bisan tuhod nga wala ta kahibalo nga inana dasig lang nako nga ampo ra ta perminti matag adlaw o gabi tungod kay ang Dios nagtan-aw sa tuang matag usa nga kinabuhi wala nga ikaw karon nga wala na kay pagtagad sa Ginoo na kay pagigugma sa Ginoo hala dili pa ulay ang tanan buhata na tungod kay bisan pag balbalihon ang kalibutan mga hanaw kita ng kalibutan na unya pag mga matay ta na wala tay Kristo sa kinabuhi luoy ang atong kahimtang dito sa linaw nga kalayo mo nga mintras buhi pa ta atong alagaron ng Ginoo tungod kay ato ang panagsimba ug panaghiusa di ara gyud sa atong buhi na Dios manang pagbantay kay ang yawa gusto mo tukob nimo pagbantay kay ang yawa gusto mo dala nimo sa impierno manang mintras karon wala pa padayon tas pagampo ug pag-alagad sa Ginoo. God bless. I love you all. Palihog kog share. Bye.